Welcome back. 5 sa pinakadelikadong bata sa tibok kalibutan. Mga bata mao ang pag-asa sa atong bayan. Ug kini sila ang naghatag og kalipay sa atong panimalay. Pero sugo kayo nga palandumon na adunay mga bata na nakabuhat na og grabe kayo ng mga krimen. Makabuhat ba kini sila og grabe kayo nga krimen? Mao kini atong paghisgutan karon nga episode. Una nato sugdan palihog ko sa pag-subscribe sa atong channel para permi kang updated sa mga bago pa natong mga video. Sugdan na nato. Number 5, Joshua Phillips. 14 anyos nga batang lalaki, taga Jacksonville, Florida, napriso siya niadtong July 1999 sa pagpatay sa 8 anyos nga batang lalaki nga si Mary Clifton niadtong November 1999. Ug sumala pa sa investigasyon, nagdula kini sila og baseball og aksidente na igo kini si Maddie og minghila kini og kusog. Tungod sa kahadlok nga naay makadungog, gipuspusan niya kini og bat si Maddie. Pagkahuman gidala niya kini sa ilang balay, dihang iyang nakitaan nga buhi pa kini, iya dayong giduslak og kadaghan si Maddie. Hangtod makapsan kini og kinabuhi. Ug gitaguan niya ang patay nga lawas ni Maddie sa ilalom sa iyang higdaanan. Milibay ang pipila ka semana, nahibulong ang mama ni Joshua nga naa may baho kaayo nga gikan sa kwarto sa iyang anak. Ug diha nakitaan niya ang patay nga lawas ni Maddie nga hinay-hinay ng nanata. Si Joshua nahatulan og pagkabilanggo sa tibuok niyang kinabuhi. Karong moabot nga tuig 2023, ika 25 years katuig na milabay sukad sa pagkahitabo, eligible na pud siya nga mahatagan og lain pa nga trial kung ang iba nga matagaan siya og parol. Ikapat, Daniel Bartlam. 14 anyos pa lamang siya dihang gipatay niya ang iyang kaugalingong mama, si Jacqueline Bartlam, sulod sa ilang panimalay sa Nottingham niadtong April 2011. Dihang hinanok sa pagkatulog ang iyang mama, iya kining gipukpok og martilyo sa makadaghan. Higayon, hangtod kini makabsan sa kinabuhi. Pagkahuman gisunog niya kini para dili makitaan ang patay nga lawas sa iyang mama para matago ang krimen. Naglisod og tukoy ang mga awtoridad sa pagkamatay ni Jacqueline hangtod dihang nakita sila og sulid nga ebidensya sulod sa kwarto ni Daniel. Nakakita sila og computer sa kwarto ug nakit-an nila ang usa ka storing ginama ni Daniel ug nakasulat diri ang plano niya nga pagpatay sa iyang mama. Ug hangtod karon dili gyapon matukoy kung unsa gyud ang hinungdan nganong iyang napatay ang iyang inahan. Ug napatawan siya og 16 ka tuig nga pagkabilanggo. Ikatulo, Jordan Brown. 11 anyos pa lamang siya dihang napriso tungod sa pagpatay sa live-in partner sa iyang papa nga si Kenshi Hope. 26 anyos nga 8 ka buwan ng gasabak. Sumala pa sa investigasyon, nagipusil ni Jordan si Kenshi dihang hinanok kining natulog sa ilang balay gamit ang shotgun na giregalo sa iyang papa. Gidala nila si Kenshi sa pinakaduol nga tambalanan pero gideklarar kini nga dead on arrival. Laki pa ang bata nga iyang gimabdos. Ug sumala pa sa mga pulis nga ang motibo ni Jordan sa pagpatay kay nahadlok kini nga kung manganak na mawala na ang atensyon sa iyang papa ug didto na kini sa ilang pagmanganak. Tungod kay minor de edad man kini si Jordan, dito una siya prisuon sa juvenile rehabilitation hangtod mag 21 anyos na siya. Ikaduha, Nehemia Griego. 15 anyos ang iyang pangidaron dihang napriso siya sa pagpatay sa iyang mga ginikanan ug tulo ka mga igsuon niadtong January 19, 2013 sa sulod sa ilang balay sa New Mexico, USA. Niadtong January 19, 2013 sa gabi samtang hinanok na kaayo ang katulog sa iyang ginikanan ug mga igsuon, si Nehemia hinay-hinay misulod sa lawak sa iyang ginikanan. Bitbit niya ang usa ka 22 kalibre ug diretso gipusil niya kini. Tungod sa kusog nga buto sa pusil, nakamata ang iyang isong lalaki ug iyang giingnan nga gipatay niya ang ilang mama. Iyang gikuyod ang patay nga lawas sa iyang mama para ipakita kini kay wala man kini mituo. Suko kayo iyang igsuon sa iyang gibuhat para dili na maglangas iya pud nga gipusil ang iyang igsuon. Og diha-diha
Miadto siya sa kwarto sa iyang mga igsong babae usa ka tuig pa lang og 2 anyos ang pangidaron ug nadunggan niyang naghilak kini sila og gipamusilpod usab niya kini. Pagkahuman gihulat niya iyang papa nga muuli kay panggabi man ang trabaho niini. Dihang alas 5:30 sa buntag, dihang miabot ang iyang papa, gatangan niya kini ug gitratratan ginamit ang AR-15 nga rifle. Nadakpan na siya sa mga pulis ug nakadetain siya sa Juvenile Detention Center. Number 1. Robert Thompson and John Venables. Pareha silang 10 anyos ang pangidaron. Dihang ila gikuha ug gitorture ang 2 anyos nga bata nga si James Borger. Dihang namalit sa sulod sa usa ka shopping center ang mama niini. Giduol sa duha ka bata si James ug ila kining gipakuyog ug mingkuyog si James sa ilaha. Makita sa surveillance camera na gigunitan si James sa usa ka 10 anyos nga bata pagawas sa tindahan. Og pipila ka oras ang milabay, usa ka saksi ang nakakita nga gikulata kining usa ka bata nga 2 anyos paang paningadaron ug abi nila nga away igsuon ra kini. Sulti pa sa duha ka bata sa dihang nakuyapan na kining 2 anyos nga bata. Gidala nila kini sa usa ka railway ug sigon pa sa investigasyon mao'y hinungdan nga naligsan kini sa train. Tungod kay minor de edad pa sila ang duha, gidala sila sa Young Offender Custody Detention Center ug pag-abot sa panahon nga mohingkod na silang duha, diha pa sila mahatagan og parusa. Ug mao kini ang 5 ka pinakabata nga mga criminals tibuok kalibutan. Kung giganahan mo niining video ha, please like, comment, subscribe and share ug hangtod sa sunod nga higayon. Salamat.